Atap sa Asay pa nga ni Direbsing. Mas nindo dinig mo ko ano. Mukusog ag uwan. Ito na yung kay rampam na. Alam ko kung tubig niya. Asa gibutang diha? Kaway babaw. Kawayan. Kawayan. Gibutang di na aron na. Ibabaw agkon. Narampam na. Aw uno kay mas mupaspas man diri. Diha po ang source sa tubig. Kanaya. Asa mo agi-on? At oras sa likod. Mao dito ilang giingon nga po. Makakuan ta nga tubig hindi. Oo mo. Ha? Ano? Ginis ko. Sabi yung kusuga no? Yung kusuga tubig ba? Agsaon na mo ambak ng tubig. O naili na o Wa nalinaw na bangat ng ano. nakuha na no. Yes, so. Mga bato rin ito, no? Mga pinagdot sa tubig na mga bato. Mga kuon. Okay.
Pero kung makusog ang uwan, mas makusog ko,